limpyo ko sa mga kinumpra guys. Oh, pasayan. Gahuot kami sa lababo. Pasayan guys. Daghang kayo pasayan oh. 3 ka kilong pasayan. Isda guys. Isdang katambak. Ano siya tayo? Katambak. Isda ni siya katambak. Tamarong. Saan yung limpihan? Ako lang yung anamon usap ko. Hugas sa guys. Isdang tamarong guys. O, labas kayo guys. O. Tamarong. Guys, isdang tamarong. Tamis sa siya. Ito, dami siya kuwaong. Nakay kong isda guys. Siya akong butoon guys. Pakoy. Akong pasayan. Pakoy nokos guys. Oh. Nokos posit. Nokos. Nokos guys. Nokos. Nokos. Nice. Mga kuan guys, kinumpra guys. Depay kalabasa sa ka bok. Hindi ko karne na ko guys. Karne na ko guys. Karne. Okay guys, para lutuon. Kamatis, mga lamas. Mga lamas ni guys, mga lamas. Eggplant guys, oh. Talong. Patatas para sagol sa karne.
May butig na sikwa, sitaw, ay okra para sa gulutan. Yes. Kung limpyuhan.